Tabla sa pagkakaroon ang USC Warriors ug UV Lancers. Ang duha ka koponan magkumbate karong hapon sa pagbalik alang sa Game 3 aron buakon ang ilang panagtabla sa CISAFI Basketball College Division Final Series sa Cebu Coliseum. Ning kumbatiha naa sa Green Lancers ang momentum human sa dako nilang kadaugan sa Game 2 sa score nga 70-63. Gisaligan sa Lancers si June Kent the Hitman Manzo nga mo'y modala sa ilang kadaugan, samtang ang Warriors mosalig sa abilidad sa ilang import nga si Schuster Olago. Duwaon unya ang Game 3 sa Cebu Coliseum. Alang sa live coverage sa Game 3 sa CISAFI Finals, bisitaha ang cisafi.sunster.com.ph/live.